nga gituga man kini sa Dios. Gituga gani gihatag. Nganong gitagaan man tag Bible sa Ginoo? Unsa may purpose? Makaunsa man ni sa atoa. 2 Timoteo 3:16-17 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan. Mauni ang kapuslanan, no? Mauni ang kapuslanan sa Bible alang sa pagpanudlo. Kung mabasa dayta sa balang kasulatan, matudluan ta sa angay natong pagabuhaton. Alang sa pagpamadlong, badlungon ta sa atong di maayo nga mga binuhatan. Kung mutuon yun ta sa balaang kasulatan. O kung sa pay sunod, alang sa pagpanulid. Tuliron ang atong hiwi nga dalan, tuliron na sa Ginoo. Kung mutuon ta sa balaang kasulatan. Kay makoreksyonan man ta, no? Ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron nga kitang tanan mamatarong ta atubangan sa Dios kay gipakamatyan gyud ta na didto sa Kalbaryo sa krus. Aron dili masayang, no, ang dugo ni Hesus nga iyang giula didto sa krus. Atong tun-an ang balaang kasulatan kay tudluan ta, tuliron ta, badlungon ta ug mamatuto ta aron mahimutang matarong sa atubangan sa Dios. Okay, sunod. Aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So mao gyud ni ang purpose nganong mutuon gyud ta sa balaang kasulatan, no? Okay, sunod. Aduna may gahom ang pulong sa Dios. Nabay gahom. Okay, atong basahon ang Hebrehanon 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab. Kakita na mag-espada? Hait, habol. Hait. Okay, di ba hait? Pero ang Biblia, ang pulong sa Dios mas hait pa gyud. Ingon diri o, labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Nganuman kay kung tun-an nato ang balaang kasulatan, mautro gyud ang atong pagkatao, no? Ing ana kagamhanan ang pulong sa Dios. Mautro ang atong pagkatao, ang atong pagkakita, mautro kung atong tun-an nganuman kay gamhanan ang pulong sa Dios. Mo nang mutuon gyud ta mga igsuon. Kay nakabalo ko nga gusto gyud mo ang taga Purok 5. Gusto gyud nga mopuyo og langit. Amen. Okay, gusto gyud ta mopuyo og langit. Ug sa magtuon gyud ta sa pulong sa Dios. Gikan karong gabi hangtod nga mahumanta. Birni sa gabi ug ngadto pa sa Sabado. Okay, sunod. Unsa may gisulti ni Salmista David mahitungod sa pulong sa Dios? Atong basahon. Kay unsa daw ang gisulti may tungod sa pulong sa Dios. Salmo 12:6. Ang mga pulong ni Jehova mao ay mga pulong nga putli. Unsa man ang putli? Pure. Walay sambog, walay mansa, walay arang gajud ka pure, no? Mao na ang pulong sa Dios. Ingon sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan sa ibabaw sa yuta giulay makapito kapilo. Mao na ang pulong sa Dios. No? Grabe gyud ka, perfect, pure. Okay, sunod. Diin man magsugod ang tibuok kasulatan. Atong basahon sa Lucas 24:27. Diin man magsugod. Og sugod kang Moises og sa tanang propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. So gikan kang Moises, kay siya ang nagsulat sa gikan sa Genesis, kanang 5 ka libro nga sinugdanan, gikan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomy, no? Mauna si Moses ang nagsulat ni Ana. Okay, sunod. Ingon dire. Kun pananglitan. Example, dili nato tuuhan ang sinulat ni Moses. Mahimuot ba ang Ginoo? Kung di ta mo tuo, na si Moses tao ra man na. Kung di ta mo tuo, unsa may ingon din ibi? Juan 5:46-47. Kung kamo nagatuo man kang Moises, nan mo tuo usab unta kamo kanako. Sabi no? Gibutangan yung unta.
Nganuman kay ang tao dili man lagi mo tuo. Mo nagibutangan og unta. Kay siya nagasulat man mahitungod kanako. Tanawa? Kay ang tao di taon di gid mo to. Apan kon kamo dili mo tuo sa iyang mga sinulat, unsaon man ninyo pagtuo sa akong gipamulong. Kasi Moses may nagsulat, no? Suwa ka ni tuo. Di ta mo tuo. Kung di po ta mo tuo sa sinulat ni Moses, kay ang sinulat ni Moses mauman ang pulong sa Dios. No, pulong sa Dios ang gisulat ni Moses. So ato gyud ang tuohan. Og kabalo ko nga kitang tanan sa purok 5, mutuo gyud ta no? Mutuo gyud ta sa pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Ingon diri unsa man ang sistematikong paagi pagtuon sa balaang kasulatan. Okay, daghay klase magtuon sa balaang kasulatan. Ang uban mo na nagiganid yun akong basa. Giikan sa Genesis abot sa pinadayag, giganid, gitawag na sila abanid. No? So naay sistematikong pagtuon. Unsa man ni siya? Atong basahon ang Isaias 28:13. Ingon diri, tungod niini ang pulong ni Hiyuba alang kanila mao ang sugo. Ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid. Dinhi majutay, didto majutay, aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalag-ungan og hingdakpan. So ang pagtuon dai sa balaang kasulatan, ukab ta diri, basa ta diri, basa na pud ta dis tunga-tunga, basa na pud tas ulahi hangtod nga masabtan nato unsa gyud ang buot nga ipasabot ni anak nga topiko. Dili dai kay pagbasa na to, oy mauni akong nabasa dito, tan-awa lagi, ipakaon na lagi, kay gihugasan na lagi. Pero wala nimo tun-i unsa gyud ang kinatibuk-an ni anak. Wala man lamang ka nagbasa unsa toy hiding didto. So ang pagtuon sa Biblia, ukab diri na po sa ulahi, ukab sa tunga-tunga, ukab na po diri daghay imong ukbon nga teksto aron masabtan gyud nato unsay buot pasabot ni anak nga topiko. Amen mga purok 5, taga purok 5. No, ing ana ang pagtuon sa balaang kasulatan. Okay, sunod. Magapabilin ba nga adunay magwali sa pulong sa Ginoo? Hangtod sa hangtod ba ni nga naay pagabuhaton nga ing ani nga naay magwali sa pulong sa Dios? Atong basahon kung magpabilin ba Amos 8:11 ngadtos 12. Atong tan-awon ingon diri, ani akaron ang mga adlaw moabot na, nagaingon ang Ginoong Hiyuba, nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Hiyuba. Gutomon moabot ang panahon nga ang mga tao uhawon sa pagpamati sa pulong sa Dios, nga naman wala na gyoy mo mensahe. So bless kaayo ang taga purok 5 nga naman kay naamoy kaigsuunan diri nagpuyo nga gusto gyud niya nga mahibalo mo sa kamatuoran, nga sa dili pa mobalik ang Ginoo masayod gyud mo kay para dili siya paninglan sa inyong dugo. Basin unyag pag abot sa katapusan mo ingon mo, Sister Abalye, nganong wala man ka nag-ingon nga mauday ni ang kamatuoran. Wa man ninyo walihi, wa man ninyo mensahii, nahibalo man dai mo nga maunay ka matuoran. So karon kay nakabati naman mo, di na gyud mo maningil ni Sister Abalye. No? Og uban pa nga taga purok 5 nga mga 70 Adventist kay nasultihan naman mo. No? Di na gyud mo makapaningil nila. Wa na gyud na sila ilabot kung unsa inyong desisyon sa inyong kinabuhi. Okay, atong padayonan pagbasa. Kay moabot ra pag yun nga panahon nga wala nay magwali. Nya kamo nay mo ang katong wala bali mamati ron, mo na mingon, aha naman tong nagwali, oy aha naman to. Kay gusto ko nga moalagad sa Ginoo, pero wala na. Close na, sirado na, ug sa arka pa gisirad-an na sa Ginoo, nga di na gyud na maabli. Maghulat pa ta ana. No, dili na ta maghulat mga igsoon. Mga tao sa purok 5 ayaw na mapaghulat nga moabot na ka panahon. No, ingon diri og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat ug gikan sa amihanan bisan pangadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Hiyuba ug sila dili makakaplag niini. Klaro kaayo, pulong na sa Dios mga seminaryan. Igo lang yung gitahasan nga magbasa dinhi.
No? Klaro kaayo. Moabot ang panahon nga wala na'y magmensahe. Hulaton pa ba to nato? Hinaot di na ta maghulat, ha? Di na ta maghulat. Kinahanglan karon na gyud. Okay, ingon din he. Unsa ang giingon sa Dios kung atong basahon ug patalinghugan ang iyang mga pulong? Unsa may iyang giingon? Pinadayag 1:3. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya. Unsa daw? Bulahan. Blessed. Okay, og bulahan ang mga magapatalinghog og nagatuman sa nahisulat ni ini kay ang panahon haduol na. Tanawa, haduol na. Duol na gyud. Kabantay mo, daghan kay katalagman mo abot nato na ay mga katong pandemic. Grabe na, pag abot sa pandemic mo ingon na mga tao, pastilan hapit na gimubalik ang Ginoo. Wa pa na. Akong i-topic dire katong kabahong. Katong di ba kana pag-abot sa katubitaw giingon nila nga kana kunong magnuka-nuka unsa to siya nga naana poy kuan nila nga daghan ka ina ilang gipangstorya. Iko adi pa na mao. Di pa na mao tong katog yung kabahong grabe na gyud. Ato ra nang tapikan mga kaigsuonan, no? Diris purok 5. Ato nang hisgutan. So ingon dire og bulahan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa nahisulat niini kay ang panahon haduol na. Haduol na gyud. No? Ug sa di na gyud ta maghulat. Di na ta maghulat nga sa sunod na lang ko. Sunod bulan ako, unya na ko kay magdungan rami. Oh, naman gyud tay hunahuna nga anak no. Nga di sa ko karon sister. Sa sunod na ko sister, magdungan rami ni kuan. Ni kuan. O manghagad-hagad pa. Kaya di sa ko, hinumdumi, haduol na ang panahon na mubalik ang Ginoo. Di ta maghulat igsoon. Okay, ingon dili, kung dili nato padayunon pagtuon ang Biblia, unsay atong danatan. Nakabati naman mo karon. Moingon mo nga, ugma di ko mo apil, di ko mamati. Kung di nato padayunon, unsa may ingon diri? Di atong basahon. Kung di ta mo padayon. Proverbio 1:24 ngadto sa 28. Tungod kay ako nagatawag og kamuming balibad. O, di ba? Gitawag ta, giimbitar ta. O kinsa may giimbitar dinhi, taas kamot be. Giimbitar nga panhion dinhi, patambungon para makapamati. Ay wala gyud giimbitar. Wala ni taas, ako ra giimbitar, ako ra nagtaas. Okay, di ba giimbitar ta? O ingon diri, tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tao nga nagtagad. Grabe no, ang Ginoo murag siya nagmahay. Kung imong tan-awon diri sa iyang sinulat, apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Kay di man mo tuman sa balang kasulatan, no? Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Pastilan mga igsoon. Di ta maghulat nga moabot ni. Grabe no? Ang Biblia bigid ang nagsulti. Ang Dios gid ang nagsulti nga ana, igura gyud ko nagbasa. Klaro kaayo. Di nato hulatan nga moabot na kapanahon nato. Atong padayonon, sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka limpulos. Sa diha nga ang kasakit ug kaguol mudangat kaninyo. Pastilan, grabe gyud. Onya sila magasangpit kanako apan ako dili mo tubag. Sila magapangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Di na makakaplag kaya naman sirado na. No? Ug ang arka pa gisirad-an na sa Dios. Walay lain nga makaabli ang Dios ra. So kung sirad-an na sa Dios, wa na gyud tay chance mga igsoon. So klaro kaayo. Busa ato yung padayonon ang pagtuon sa balaang kasulatan. Sugod karon hangtod nga mahuman ang atong series kada gabi. Daghan patag matun-an mga seminaryan, mga taga Purok 5. Apan sa dili pa ko mo lingkod na ako'y ibili, na ako'y basahon, no? Hinaot nga ato ning hinuktukan. Ingon dinhi mahumanay naman. Mga pahimangno. Pahimangno ni. Ang yawa nagatinguha nga dili
nga ikaw dili makapatalinghog sa pulong sa Biblia. Aron dili nimo masabtan ang kamatuoran. So mao gyud nay mo gyud tinguha sa kaaway. Dili gyud na gusto ang kaaway nga makadto tas langit. Mao nang buhaton gyud niya ang tanan. Siya magagamit sa imong silingan. Bantay ha. Kay nasa'y panggamiton. Sa imong igsuon, sa imong ginikanan, ug bisan pa ang imong mga pangulo sa relihiyosong pundok. Kini sila mao ang magaagni kanimo sa dili pagtambong ug sa dili pagpatalinghog ug sa dili pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia aron ikaw malingla ug dili makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug kana siya igsuon. Kung imo nang masinati, huna-hunaa nga buhat na sa kaaway. Singkit naman ba jud? Kay ang Dios gusto gyud niya nga kitang tanan makapuyo gyud tas langit. Nga naman gipakamatyan gud ta. Nagpakamatay gyud siya sa Kalbaryo sa krus para kitang tanan maluwas gyud ta, no? Makaangkon tas kaluwasan. Ang atong sala iyang gilukat. Imbis kita ilansang sa krus, siya mo'y nagpalansang para nga kita sayon na lang kay igo na lang tamot sunod sa iyang gihatag nato nga mga kasuguan, no? Igo na lang tamot musunod. Hamay lisod ang musunod or ang dili musunod, di ba? Sayon ra gyud nang magsunod-sunod ra. Kuingon ang Ginoo dili ka magpatay, hamay sayon magpatay dili magpatay. Oh, sayon jud to kay dili good, no? So ingana ra siya. Mutuman ra gyud ta, mutuon ta para daghantag makatunan sa balang kasulatan aron nga pag-abot sa Ginoo, pagbalik sa Ginoo, kitang tanan taga Puro 5 magkita ta dito sa langit. Amen mga taga Puro 5. Okay, maayong gabi ug daghan kayong salamat sa atong pagpaminaw. Amen. Amen.